Giputol ni Cebu Governor Pamela Baricuatro ang iyang pagbisita sa nasod sa China aron personal nga maatiman ang sitwasyon sa lalawigan tungod sa pag-igo sa bagyong Bashang. Gisiw-siusab niya ang mga dapit nga posibleng maigo sa katalagman apil na ang sapa sa Mananga. Ano ang report ni Alan Domingo? Giadto ni Governor Pamela Baricuatro ang Mananga River kaganina aron masayran ang kahimtang niini. Wa pa mosaka ang tubig apan nagsugod na sa pagkalubog maong wa kapugni sa gobernador ang kabalaka. Nasayran nga ang sapa sa Mananga ang nakamugna og grabeng kadaot atol sa pag-igo sa bagyong Tino. Human mi panlas ang baha sa kabalayan nga misangpot sa pagkakala sa ubay-ubay nga kinabuhi. Gideklarar na sa provincial government nga no-build zone ang dapit apan buot masiguro sa gamhanan nga wa na kinabuhi nga may piktuhan sa pag-igo sa mga katalagman sama sa bagyong Basyang. Preparation is key. No, so ako nagpaparar karon sa Moalboal ang mga meals, no, ready for deployment, hot meals nato kay dili pa gyud kay na mga packed meals, no, kay di pa man gyud kaluto ang naas mga evacuation centers. Giputol ni Baricuatro ang iyang official visit sa China diin sa mosunod pa unta nga mga adlaw siya mahuman apan tungod sa bagyong Basyang dali siyang mipauli. Mas bugat matud pa ang pagsiguro sa kaluwasan sa mga tao. Di ko mahimutang dito, no, doing diplomatic job knowing that kita diri na yung maabot nga Basyang. So what's the point? Nabahin gyud ako na so I decided na to come back yun. Samtang 24 oras nga nakamonitor ang pwersa sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office pinaagi sila ang bagong command center nga gigamitan usab nila og mga high-tech nga kahimanan. Akong giauhag ang katawhan na maminaw ug mo follow ug mo respetar ta sa mga instructions sa ato mga mayors ug sa ato mga local Risk and Disaster Management Office, no, kay sila nagmonitor na sila kuyog namo sa nahitabo karon. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.